We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Alegria o Burgos sa Surigao del Norte Province. Say happy Monday and good morning! Mayong butag Sabjil og sa ato mga kapuso sa Hasaan ug Balingwan sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, this morning no, atong sayron ang kahimtang sa Makahalar Bay sa Misamis Oriental Province. Kauban si Police Staff Sergeant Henry Lagsa, pinaagi sa ilang proyektong SKU Basurero. Well, samtang site to start our week right and stress-free mga kapuso. Atong bisitahon ang Mountain Videx sa Marilog District, dinhilang ka na sa Davao City. Kung asa, pwede na kamuhalok sa Sea of Clouds tapos magkapinayon, di ba? Very relaxing place mga kapuso, pusa. At tangi ka na, taod-taod. O sa best talk, makachikahan natin ni Resi, si kapuso actor Ken Chan. Apan una ka na mga kapuso, kabalo ko halos kitang tanano, gimingaw na gid mag-travel para maglaag-laag. Pero nasayod ba mo kung unsa nga isla sa Mindanao ang giila isip surfing capital of the Philippines? Kini akong bisitahon mga kapuso no, unang-una gyud kung okay na ang tanan. Pero kini mao ang isla sa Siargao nga naa sa Surigao del Norte Province. Sikat sa mong isla ang Cloud9 sa General Luna, isip perfect surfing spot og dugang ni ana. Ginadayo sab kini sa mga international surfer aron motambong sa mga surfing competitions kaniadto. Ana sa bulan sa Hulyo hangtod sa Nobyembre ang surfing season tungod sa kadagko sa balon. Kung patok nga laaganan dinhi sa syudad sa Davao ang hisgutan. Asa pa ba? Usa ka sikat nga lugar ang Marilog District. Tungod sa perfect nga lokasyon niini, achieve yun sa mga bakasyonista ang mag-relax ug mag-nature tripping. So this Monday morning mga kapuso, let's achieve that feeling. Aron makaabot sa lugar, mamahimong musakay og pampasaherong jeep o bus gikan Davao City proper padulong sa Marilog. Of course, make sure to secure Davao City QR code ug i-follow ang mga health protocols aron safe and secure ang tibuok banay. Mga kapuso, sunod din sa akong room no, let's check kung unsa nakanindot ang view sa gawas. Ug kung makita na ba nato ang Sea of Clouds, it's around 5 in the morning, so let's check. Let's open our window. Wow! Ka-nice! Ooh. Medyo maulan mga kapuso pero tanawa, nice kaayo ang view. Well, taon-taon mga kapuso nung mugawas sa atong room aron ato yung makita in full view ang Sea of Clouds ug atong ma-enjoy. Busa tara, sabay ko inyo. Breathtaking sunrise, preskong hangin, daw heaven ang feeling mga kapuso tungod sa nindot o cozy ambience. Hashtag relaxed and blessed nga ma-witness ang kaanindot sa kinaiyahan. Gawa sa breathtaking nga sunrise, nisugat sab sa kuha ang rainbow nga mas nakapag-good vibes pa. Well mga kapuso, after to makita ang great sunrise and Sea of Clouds, nakapay pa bonus. And guess what? There's a rainbow after the rain. What a great sign to start the day full of happiness.
Samtang naglibot-libot ko sa lugar, daw nagausap ang colors sa kalangitan o hinay-hinay ngayon pakita ang usa sa akong ginaatangan, ang Sea of Clouds. Lakas makabagyo mga kapuso ano. Pero naala ni dinhi sa Marilog, Davao City, gikan di sa view deck, makita nato ang pine trees. Ingon man ang lindot kaayo nga Sea of Clouds. Ug literal kaayo nga abot kamay ang langit mga kapuso. Daw mura ko og nasa kalangitan na tungod kay abot kamay na ang clouds. Wow, maong picture dayon ang peg. Mga kapuso, kita mo ato. Kato pinakatumoy. Kato pa jud. Kato tanan. Kato, ako ato. Ako ang inangkon. Og syempre, to complete the experience, init nga si Kuwate. Suman plus perfect view lang, solve na! One-stop destination kini alang sa mga biyahero nga buot magmerienda samtang ga-enjoy sa picture-perfect nga ambience. Tungod, usa kini ka refreshment place nga good for the whole family and friends. Bugnaw kayang lugar, nice picture-picturean ang place, tapos gapo siya pang barkada, pang family, tapos pwede po ka mo relax dire while nagainom kag coffee or squat. Apan, nasayod ba mo nga luyo sa nindot og very relaxing nga lugar? Ang simpleng pangandoy sa usa ka Davaoeña nga mahatagan og hapsay nga puloy-anan ang iyang pamilya. Siya si Geraldine Rebusquillo. O karon mga kapuso, atong mas palawan pa atong kahibalaw labot sa pagdevelop sa maong lugar. Kauban si Geraldine Rebusquillo. Good morning, Ma'am Geraldine, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Maing buntag po Jill, ug maing buntag po sa tanan natong mga viewers. Well, what a great and relaxing morning nga makauban ka, Ma'am Geraldine, ano? And unang-una, Ma'am, please share with us kung unsa ba imong nahimong inspirasyon sa pagtukod ni ining view deck. Ang akong inspirasyon, ang akong mga anak, una sa tanan, ug ang among inspirasyon po nga gihimo nako sa akong partner kay panahon nga magkaedad nami o kailangan na namo nga magstay nga dili na magtrabaho. So, kani ang among gihimo nga lugar para sa among pagkatigulang na dili na may magpuyo. Ma'am, among nasayran nga, ikaw gyud mismo ang nagapangunay no sa pag-ugmad ingon man pagpanindot ni ini nga lugar. Pwede ba nimo i-share sa mua kung unsa bang istorya sa pagsugod nimo ni ini? Tanan nga mga makita ninyo dinhi, nagapangunay ko since 2010 sa pagbuhat namo dinhi. Ako lang gyud ang nagasugod og tanom. Tanan nga makita ninyo sa palibot, mga bulak, mga kahoy, gihinay-hinayan ako na og tanom hangtod na buo ni siya. Ngayon ani na siya kadagko karon. So, ako lang jud ang nagapangunay. Gigahinan jud nako siya panahon para mabuhat ning tanan. Sa ngadto hinay-hinay nahimo siyang ingon ani sa amo ang pagpaningkamot, bisag unsa among pwede matanom, among gipangtanom para maporma ni siya nga ingon ani nga ang kanimang gud amo ang balay dinhi, rest house lang gyud siya. Kay para sa amuaw sa among mga anak. Karon sa nahitabo manggod nga nauso ang social media, ako mga amiga, mga higala, mga kaila namo nanuroy dinhi hangtod sa mga kaila sa ilang mga kaila nanganhina ug sa dihang nadaghan na gyud ang tao nga di na namo kaila. Amo na lang pud siyang open sa kadaghanan para ma-share pud namo sa uban kung unsa kanindot ang lugar nato dinhi sa Davao nga wala po nila nakita pa sa uban kay dili man nato pwede ikadalo kay nature man ni. So kana kay gidagsa na sa tao, kailangan na nato pud i-share sa tao. Wow, believe jud ko sa imong kakugi og determinasyon, Ma'am Geraldine ba, and I'm very much happy nga imong natuman jud no ang imong pangandoy alang sa imong pamilya. Dan kay salamat, Ma'am Geraldine, og continued to be inspiration sa tanan. Amping always, Ma'am. Okay, salamat po kaayo Jill ug salamat sa tanang viewers nato nga nagtan-aw karon sa atong programa. Mayong buntag. Mga kapuso, relax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, more good vibes og chikahan sa besta kauban ni Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Good morning mga kapuso! Welcome to Bista. Kalibuntaga atong makauban usab ang bida sa GMA Afternoon Prime Series na ang Dalawang Ikaw. Malilayan pa ako di ang versatile kapuso actor, Ken Chad.
Maayong buntag Ken, welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na ngayon? Good morning, Attorney Resi, at good morning din po sa lahat po ng mga nanonood sa At Home with GMA Regional TV at sa lahat ng mga kapuso natin sa buong Mindanao. Kamusta na po kayong lahat? Miss ko na po kayong lahat. Miss ka na namin dito sa Mindanao and thank you so much to technology at nakakausap ka pa rin namin ngayon. What have you been up to lately? Most of the time talaga, lagi lang ako nasa bahay. Nagbabasa rin ako ng mga scripts para sa teleserye namin na Ang Dalawang Ikaw kasi nakatapos na kami ng first and second lock-in taping. During our last kamustahan, Yes, meron ka Papa. ng mga pakonting details on your new teleserye na Ang Dalawang Ikaw. How are you coping up now, Ken, sa mga dual roles mo for this particular series? You know what, Attorney Resi, sabi ko nga noon, sobrang sensitive ng topic namin about sa bagong teleserye namin, itong Ang Dalawang Ikaw, because it deals with the people with dissociative identity disorder. And dito kasi sa Pilipinas, hindi pa ganun kalawak yung idea o yung kaalaman ng mga tao tungkol dito sa ganitong klaseng kondisyon. Very challenging sa akin to because tulad nga, 'di ba, very sensitive siya. So sa set talaga kailangan ko ng tulong at gabay ng mga doctors. So araw-araw sa set meron akong doktor na kasama, si Dr. Babes, at siya din yung nakasama at gumabay sa akin nung ginawa ko naman yung My Special Tatay. Kung may mga struggles, Ken, sa pag-portray mo sa characters mo as Nelson and Tyler, ano naman yung mga pinaka natutunan mo naman sa characters mo? Tayo kasi meron tayong minsan may pagkakataon na yung mga tao madaling makapag-judge ng kapwa nila tao. Yung akala natin na weird kumilos, yung awkward kumilos, o kaya yung akala natin na baliw, wag natin sila kagad i-judge. Yun yung isa sa mga natutunan ko eh. Yakapin natin sila, tulungan natin sila kasi baka tayo pa yung makatulong sa kanila. So ito yung pinaka natutunan ko sa buong journey ko habang ginagawa ko tong Ang Dalawang Ikaw. Marami din na makaka-relate sa buhay ninyo ni Mia and Nelson kasi you'll also be dealing with all the challenges you have to hurdle, diba, as a Yes. couple. But for the soap naman, Ken, how do you think has this project strengthened your relationship or your friendship with Rita Daniela, both on and off cam? Alam mo, Attorney Teresi, sobrang nung mga ginawa naming teleserye ni Rita, My Special Tatay, One of the Bees, sobrang close kami. Etong sa Ang Dalawang Ikaw, sobrang intact talaga kaming dalawa. Kasi isa na rin yung rason siguro yung dahil lock-in tapings kami ngayon, nag-iba na yung sistema. So, yung lock-in tapings namin, magsasama kami for almost a month. So, talagang araw-araw kaming magkasama, share kami ng mga experience namin sa buhay, yung mga past namin, nagkukwentuhan kami. So, nakatulong yun para magkaroon kami ng mas magandang bonding ni Rita. At hindi lang kay Rita, also with the other cast. Kailan na ba namin mapapanood, Ken, ang Dalawang Ikaw? Please invite lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao. Yan mga kapuso, malapit na mapanood ang Dalawang Ikaw. Kung gusto nyo po ng drama, ng aksyon, na kabahan, ma-in love, tumawa, sumaya, ito po ang teleserye na para sa inyo. At sana po samahan niyo po kami sa journey ng Ang Dalawang Ikaw. At gusto po namin ibigay sa inyo at ipakita sa inyo kung ano ba ang mga pinagdaraanan ng mga taong merong dissociative identity disorder at tsak po na marami kayong matututunan dito. Sana po ay suportahan niyo po ang aming teleserye tulad po ng pagsuporta niyo sa My Special Tatay at One of the Bees. Maraming salamat mga kapuso at sana magustuhan niyo po ang Dalawang Ikaw. Malapit na po. Thank you very much, Ken, for always making time for us dito sa At Home with GMA Regional TV. Kaya naman mula sa amin dito sa Mindanao, daghan kayang salamat. Thank you so much, Attorney Resi. Mag-iingat kayo lagi and sa lahat po ng mga kapuso natin sa Mindanao, keep safe everyone and stay healthy. Pagdarasal po namin kayong lahat. And that was Kapusong Ken Chan. Tutok lang mga kapuso, kamubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang mga aktibidad ug kung kamusta sa ba ang kahimtang sa atong kadagatan. Kauban ang Cagayan de Oro City PNP Maritime Group nga mo'y gitaasan nga magbantay sa kadagatan.
Ato makauban si Police Staff Sergeant Henry Lagsa, ang Police Community Relations sa Cagayan de Oro Maritime PNP Group. Sir Lagsa, mayong buntag ug dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta mo diha sa Maritime PNP? Mayong buntag, tay, og sa inyo diya tanan. Okay, so far okay kami diri tanan sa Cagayan de Oro City Maritime Police Station. Sir, atong hisgutan kung unsa ba ang Maritime PNP ug unsa pod ba ang inyuhang tahas? Bali ang PNP Maritime Group, isa ka National Operation Support Unit sa Philippine National Police. Ang gitahasan sa pag-implementar sa mga pamalaod diri sa ato ang kadagatan, marine environment ug ang environmental laws. Sir, usa sa inyuhang tahas no ang kining pagbantay sa mga marine protected areas. Asa-asa ba kini nahimutang ug kamusta pod ang kahimtang niini? Yes, sakto na. Isa na sa among best practices ang mag-identify o mag-protect o mag-adapt sa isa ka marine protected area, marine sanctuary kung baga. So amo ang gina-adapt siya para mapadugang namo ang kusog sa pag-enforce sa mga existing na balaod sa atong fisheries code. So far diri sa Makahalar Bay, which is comprises municipalities from Lagindingan, paingon sa Kinugitan muna amo ang area of responsibility sa CDO Maritime Police Station. Sir, atong isgutan no kining proyekto nga Scuba Sorero. Unsa ba kini, sir? So bali kaning Scuba Sorero, bago lang ni sa atong pandungog pero mauna kani ang ato ang gitawag na coastal cleanup. Regular na to ning ginahimo kasi dili lang manggod kita nag-enforcer sa balaod sa pandagat. Ang atong gitahas pud ta, hilabi na kami sa PNP Maritime ang mag-preserve sa atong environmental protection, hilabi na sa atong mga kadagatan. So regular kami gakandak og coastal cleanup. Kini ang mga pagpamunit o panglimpyo sa atong beach, coastal areas, kadagatan, uban sa atong mga partner agencies, atong local government unit. Kaning Scuba Sorero, gitawag namong Scuba Sorero kay naay uban na mga hugaw nga dili nato kayang kwaon, hilabi na katong naana siya sa mga coral reefs. So isip naatay kahibalo sa scuba diving og uban namong mga divers, volunteer divers diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro ug sa Misamis Oriental, nagkahiusa mi nga manglimpyo didto ilalom sa katong kadagatan, which is dili nagakaabot sa normal na coastal cleanup. So bali so far sa among mga nahimo na sa na mga Scuba Sorero, mostly gyud ang among gakakit-an kaning mga plastic, mga diapers, mga common household na mga litters kung ilang gitinatawag, mga wastes nga gikan sa atong panimalay. Kay kaning mga plastic nga gikaingon ko pa, dili siya ma-decompose. So unsay mahitabo is dito sa atong ilang sa dagat, mahimo siya microplastics. Kaning microplastics, mahimo ni siya delikado na substance, hilabi na sa atong mga isda. Kay ilang masayupan ni sila og hunahuna nga pagkaon. Sir, sanglit ang basura makadaot gayod sa atong kinaiyahan, labi na sa mga coral reefs ug na-mention pud nimo nga sagad sa mga basura nga inyong makolekta gikan sa mga kabalayan. Sir, unsa imong mensahe o tambag o hangyo ngadto sa katawhan? So, giawhag na ko ang mga katawhan diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro ug sa tibuok Misamis Oriental na maghinay-hinay na kita nga mahibalo nga ang atong mga basura gikan sa atong panimalay kung mahimo ato silang i-separate. Mao na nang nanay makita nato sa atong mga LG local government unit, mga atong mga barangay nga naay non-biodegradable, ilabi na gining mga plastic. Kay dako kani nga concern kung makaabot kini sa atong kadagatan. Daghang salamat Police Staff Sergeant Henry Lagsa sa Cagayan de Oro Maritime PNP sa imong oras nga gihatag sa At Home GMA Regional TV. Og amping mo diha kanunay, sir, og more power sa inyong mga proyekto. Daghang salamat og maayong adlaw kaninyong tanan. Say, grabe gud ka blessed nato no tungod sa kaanindot nga kinaiyahan. Labi na kung naa ka sa Mountain View Deck sa Marilog District, kung asa tanaw mo ang Sea of Clouds ug mabati gid no ang katugnaw nga suwa kaayo magkape. Isipag-welcome nato sa another day sa ato ang kinabuhi. Gani, pahulayan na unta kini ni Geraldine Rebusquillo ug sa iyang pamilya say apan
tungod na pud sa hangyo sa mga tao ug buot sab niya nga ma-share ang kanindot sa atong palibot ngadto sa uban. Samtang Jill, padayon ang pagpaningkamot sa Cagayan de Oro Station Maritime PNP Group nga mamintinar ang kalimpyo sa kadagatan ilawom sa ilang area of responsibility. Usa sa ilang programa ang pagpahigayon og scuba basurero kung asa ginakuha nila ang mga basura nga anaa ilawom sa kadagatan. Well, samtang for sure daghan kita og makatunan sa upcoming GMA Advocacy nga ang dalawang ikaw nga may kalabutan sa mental health. Busa mga kapuso, atong suportahan ang mga karakter ni Kapusong Kenchan isip Nelson ug Tyler. Dungan nato ng atangan mga kapuso. Mga kapuso, unta na-inspire nakakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni George Bernard Shaw nga progress is impossible without change, and those who cannot change their minds cannot change anything. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you all tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.